uban aning among silingan nga daruhan kay murag nag-harvest ni sila. Unya ipatan-aw talang mo sa ilang mga buhat. Mauna ni ang bunga sa kapayas o daghag bunga. Libot gyud ni siya. Kani siya pwede na ni ma-harvest ang uban. Tabaw mao ni sila ang mag-harvest. Mao ni siya kargahan sa bunga sa kapayas gikan sa tudling. Ingana lang ang pag-harvest niya, ingana dayon ang karga. So, ang kargahan sa hinarvest na igan sa kurmata, padulong na dayon dito ang downer nila nga sakyanan. Ingana lang ang pag-harvest sa kapayas. Okay. Ingana lang ang pag-harvest sa kapayas. Lughiton, dayon mahulog na siya, dayon ikarga sa kurmata. Kani siya ikarga na dayon nila sa sakyanan, padulong na dayon dito sa ilang suki para ibaligya. Ingana lang ang pagkarga sa kapayas. Ang luyo sa truck pusto na siya og net, tibuton og net para dili mga hulog siya iniglarga padulong sa biyahe. Ingana lang mano-mano ang pagkarga. Murag simple ra kaayo ang pagkarga pero lisod baya ni buhaton oy. Dako pud og magasto og magamit kag mga makinarias nga kuan, mano-mano lang gyud dinhi sa bukid. Nara ang bunga, daghang kay siya og bunga. Kay karon ting-ulan man dinhi sa bukid, daghan pud siya og bunga ang mga kapayas karon. Mga dagko siya. Kani ang uban ani gulang, ang uban pud linhod. Gikan sa kurmata, padulong na dayon sa truck na ilang kargahan. Nara!
ana lang ang pag-harvest o pagkarga sa kapayas.